Good morning guys! So another video na pudta for today no. So mga unta, uban ni ninyo pangaon na ami diri ginamos nga gibutang sile og prepolyo nga gibutangan og sardinas with egg. Hala guys, pagkabusugan nako ana pagkahuman nako og kaon. Lami kaayo jud as in. Kana ba paminaw nga nagluto imong mama nga gutom ka ika? Sabay nay okra. Lami jud kay sa paminaw nga kauban nimo imong mama ug imong mga igsuon na mangaon mo habang magistorya-istorya nga lami ka inyong mga istorya nga lami pug kayo imong sudan, lami kay imong pagkaon maski pinubri lang. Lami kay sa paminaw. Then ginahungitan pa na ako na si mama ko, matry ba ning okra ma? Lami kaayo siya mahungita. Ihungit ako ni sa mama ha. So, ihungit ako sa iya ha. So, lami man kaayo gyud. Oh my god. So, kanilang karon nga video ha, mubuo ra ni siya kaayo.